naghisgot si Kristo o usa ka comparison ang tao kuno aning kalibutana ug ang tao sa kahayag. Asa man mo nabilong at klase sa tao? Tao aning kalibutana o tao sa kahayag? Tao sa kahayag. Hain mo nabilong dinhi aning kalibutana, mga tao aning kalibutana o tao sa kahayag? Kahayag. Tao sa kahayag. Ayaw pagkapinig tubag, duha ra may inyong pilian god. Naingos Kristo diri ay kay ang mga tao niining kalibutana mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao na iya sa kahayag. So duha gini ka klase sa tao. Bisag kaning nanimba karon duha ni ka klase na ay tao sa kalibutan, na kalibutanon lang, na say mga tao nga iya sa kahayag. Si Kristo niingon, ako ang kahayag sa kalibutan. Sa ato pa di ay buot niya ipasabot, dunay mga tao nga liwat niya, naa say mga tao nga liwat sa kalibutan. Nya kana kunong may kayong dumala sa mga butang sa kalibutan, iya na sa kalibutan. Kanang danghag nga danghag ba nga mo gamit sa mga butang sa kalibutan, iya na sa kahayag. Kana bang atong tawag og danghag ba? Parihaan ng dili ra manira sa iyang balay, kadanghag, wa manira, agi kawat. Kay kun taga dinhi pa kas kalibutan, imo gitong sirad-an, imong koralon, butangan imong lak, kay kamao man ka. Di ba danghag? Kulatahon ka, pasanginlan ka, wa kay sa nya di ra jud ka mo reklamo. Napas Maria ay danghag kaayo, iyang anak gikulata, wa gyud ni reklamo. Danghag. Sabayan, sakto? Sakto. Ang ako bang actual nga description ba? Sakto ba? San Roque ay giilugan siyang balay. Ngano sa gyung wa magpaila? Patay noon. Og nagpaila pa to, patambalan unta to siya, dili unta to siya mamatay. Wa man sad magpaila, agi priso noon, patay noon. Danghag. Pero dinhi pa to sa kalibutan, maingon, ako. Yan kinsa may Paris Press ni ako'y Paris Press. Pero moingon ko, ambot kinsay Paris Press, danghag ng pariya. Kamo, unsa mo? Dinhi sa kalibutan, maantigo o danghag? Di ba? Nang lita ron, asawa ka, imong bana, to anas iyang kabit niya, magsigir gyapon kag ingon, nothing gonna change my love for you. Buang ka ning asawa, ha? Amaw? Ano di man mo kiha? Ikiha nagbigami, gapuyo na guna. Ana, di ba? Nya mingon ka, ayaw lang, kay nahigugma man ko niyan, sa buang manday kang animala ka. Anaon nimo? Nya igulis bana, kuhaon ang iyang gamayng kinitaan, unyag mo mangutana pa gyud, asam na nimo dadon, kulatahon dayon, bunog kayo, pero mingon ra gyapon, nothing gonna change my love for you. Unsay tawag nimo anang asawa, ha? Danghag. Kuwang-kuwang. Way kabuot, no? Kanang inyong anak god, kanang inyong anak ba magsigig kuyo ganang iyang uyab nga adik. Nya ingnon nimo, ayaw anak day kay adik in taon na. Sa mingon ta, saon man gyud mga laban ako siya. Unsay mo hinga niya? Buang man ka. Mao na siya. Si San Pablo usas mga danghag dinhi sa kalibutan, sa dihang na converter na siya. Sa dihang maantigo pa siya, kanang may pa kay siyang mo analyze, iyang gilutos ang nagsunod ni Kristo. Iyang gipamatay, iyang gipapriso. Pero sa dihang matod pa niya, iya nang nasinati si Kristo, ug si Kristo mipuyo na sod niya. Nanahimo na siyang danghag. Wa na siya, matod pa niya, ang tanan aning kalibutana, mura na lagbasura para niya. Mautong wa na siya maghupot og gahom, wa na siya maghupot og mga properties, wa na siya gi-claim nga iya. Kay matod pa niya, matod pas unang pagbasa karon, ang mga tao aning kalibutana, ang ilang gipagarbo mao ang ilang
Sa to? Pamo kaya dungog ato sa to gibasa sa first reading. Lawas ng mga Oy, niingon siya dire, gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan og karon sublion ko kini pag-ingon uban ang luha nga dunay daghang mga magtutuo. Magtutuo ha? Kamo ni tuo man mo no. Wa na siya magsintro og kalibutan lang, ni specify siya magtutuo. Kana bang nagsunod ba kunuhay sa pagtuo kay daghan naman kay sila na nahimong mga followers. Pero niingon siya diri, adunay mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Mosangko gayud sila sa impyerno kay ang ilang gipakadiyos mauman ang mga kailibgon nga lawasnon. Lawasnon. Nganong maantigo man kang muatiman sa imong mga butang kay ang imong gihunahuna ang imong lawas. Karon unsa may inyong gihunahuna? Ang lawas sa imong isig katao o ang imong lawas? Ang kaayuhan sa lawas sa imong isig katao o ang imong lawas? Be honest. sa among Oy, sa ang imong lawas. Ang pari unsa may gihunahuna? Ang lawas niya. Kanirong gawali ba? Kisa may gihunahuna ni ang lawas niya o ang lawas sa iyang isig katao? lawas sa isig Secret. Kung ang imo ganing una-unaon, tagbaw nimo imong lawas, imo yung tagaag comfort ang imong lawas, imo yung tagaan og kanini ang unsain ani? Kani ganing pleasure ang imong lawas, patay ka diha. Matud pa ni San Pablo, musangko gyud ka sa impyerno. Ngano man ang daghang mga sala mabuhat gyud nato basta magsige na tag-tan-aw sa security sa atong lawas. Self-centered people commit sin unlimitedly. Why limit ang sala aning mga self-centered people? Pero kaning mga other-centered people, limited kay na silang sala. Dali kay na sila kabantay nga sala na ni. Pero kana mga self-centered, self-righteous, kana mga tawhana, unlimited ang sala ana, magpatong-patong ang sala gyud ana. Na kun ako pare nya ang ako hunahunaon, ang ako ng lawas, ang ako ng kaugalingong katagbawan, magpatong-patong gina akong sala gikan sa kolekta ngadto sa magpatong-patong ang kolekta kay kada adlaw ko sige kog kolekta ana ngadto sa relasyon ana mga relasyon bang dili maayo bas usa ka pare ana ala mahitabo na panid ilang ko ninyo maayo nya mo aksyon na ganay ko pagka self-centered, please badlo nga in taon ko father kanang imong style self-centered na sa inyong paminaw karon sa akong pagdaan ninyo dinhi self-centered ko di pa dili di pa kayo so ayaw lang sa kong badlo nga kay di pa man kayo no hindi grabe na badlo nga dayon ko ana ba ayaw mo panagana ayaw mo pag-ingon nga ay siya gunay pari gunay siya ayaw mas self-centered na ganay ko kaloy sa taon ko ninyo kay nga naman musangko niya ko sa impyerno nya kamo malangit nya ako maimpyerno di mo maluoy nako bahala nag ako'y malangit nya kamo tanan maimpyerno bahala mo diya dili oy maluoy sa ko ninyo mo nang sige kog wali dinhi ning kamot kog wali nga malangit so di na ta magunahuna aning atong lawas atan-awan ning ni ang piniyalan diri sa atong Ebanghelyo nagihimong example ni Kristo. Gabinuang na siya sa kwartang gihatag sa bahandi nga gihatag sa iyang gipiyal sa iyang amo niya. Sa dihang gitaktak na siya, iya pag yung gitiwasan og himog binuang. Di ba? Gapatong-patong ang iyang sala. Sin after another. Nga naman, kay naamas iyang kaugalingon ang pagka self-centered. Kanabang ang akong lawas na unsa ko iyang mga wordings dire tanawa iyang wordings sa ingnan siya tagae kog husay sa imong gibuhat sa akong bahandi
Unsay iyang gisulti? Ningon siya. Ningon di siya, hala, papahawao naman ko sa akong agalon, unsa may akong buhaton. Di-an sa ko ganahan mangaut anang kanal, kay kapoy man na kayo. Buwad anang init. Ingon di siya, kini akong buhaton. Iyang gipangmaynosan ang utang sa iyang mga katong nangutang siyang agalon. Unsa may iyang tumong? Ingon siya, aron kun papahawaon ako sa akong trabaho, dunay mga tao mopasakan ako. Kay naaman sila'y utang kabubuton. May gyud kay siyang mo-manage, no? Pero ang iyang sentro, dunay mopasakan ako, dunay mudawat nako, dunay muatiman nako. Ako gyud, ako. Kana bitawng akong kanibang ato bang mga donors din hiba. Naagitay mga donors nga nakapatandog kay nako, silang tanan nakapatandog man gyud, no? Kay pandemic guro nya nang donate sila. Pero naagi makamura ba matouch kita ba? Usa niini niingon siya nako, Father, mo donate ko kay ganahan jud ko mo donate. Usa lang ko ka baker, nas bakery ba? Worker ko, baker. Unya karon pa mang Sabado among sweldo, ika-Domingo lang ko mo hatag sa akong donisyon. Ang baker nga maglisod gani usahay pamliti, maputos gani sa utang, muhatag siyang donisyon dinhi. Wa mo gibati, wa mo matatsa na. Touch kaayo. Grabe ha sa dinyo kasing-kasing. No nga ba? Huna-huna ako og kamoy baker, unya muhatag ka dinhi. Mao na kaingon ko ba usa lang ni sa mga touching kaayo nga mga generosity nga wa gyud sila maghuna-huna sa ilang kaugalingon nga kaayuhan. Ang ilang gihuna-huna, unsay akong matampo sa katilingban, unsay akong mahatag sa katilingban, dili kay unsay akong makuha gikan sa katilingban. Ang self-centered na tao, unsay akong makuha gikan sa akong isig ka tao. Ang other-centered person, moingon gid na siya, unsa may akong ikahatag sa akong isig ka tao. Di siya magsighuna-huna, magbalanse pila nay ako diri, alkansi ko ani, dili. Ang iya pirming ginansya basta magsigi kag share sa imong isig ka tao. Muna ko nang imo ganing anak tapulan kaayo, ay paghuna-huna unsaon nimo siya paghimong kugihan. Ing nahinon, unsa may akong ikahatag aning akong tapulan nga anak. Ang mag-unsa imo ikahatag, di imo ginalungagan. Kay tapulan ko na, maglungag din na. O maglungag ka. Ikahantod ka nos aman, Father, hangtod buhi pa ka. Ikaw niya siya pa dir, unsa may iyang kaugmaon, ay ayan na lang paghuna-hunaan ng iyang kaugmaon, kay posible man ang mabangga ng iyang motor gisakyan karong gabi, wa naman ay ugma. Ang importante ang karon, unsa may imong gibuhat niya karon, ay paghuna-hunaan ng ugma. Kakuha mo? Niya ko nang imong silingan, siging paglibak nimo, ay paghuna-huna unsaon ni dako siya pagpahunong sa paglibak nako, uwaw naman kay ko ani, ing nahinon, unsa may maayo nga akong ika-share aning dautan kay nakong silingan. Na huna-hunaa o. Niya, unsa may mahitabo? Magkahiusa gyud mo. Magkahiusa mo, ika mo himuon yang maid, nya siya mo imong amo. Pero di na kanya awayon. Nga naman, maid naman ka, kasabaan na lang kaniya. Di na kanya awayon. Nya iyan ang giilog imong yuta, imong balay, iyan ang giilog. Nya maid na kaniya. Nya okay ka na? Okay. Si Kristo gani nga mo itag-iya sa kalibutan, mo itag-iya nato, ato man ganing gihimong maid, gilansang pagyud sa cross, okay ra man gani niya, kita na ba hinuon nga nagsunod ni Kristo, dili mo ingong okay. Sige, katong mo ingong okay, panindog mo.